Lima ka biniriso nga gipangita human miiskapo sa Puerto Police Station sa Cagayan de Oro City kagahapon nadakpa na pagbalik. Apan bisa nadakpa na ang tanang unom ka miiskapo, mga pulis nga nagpasagad sa ilang tahas nga miresulta sa pag-iskapo sa mga piniriso mag-atubang gihapon og kaso. Ani ang report ni Cyril Chavez. Human ang dulan 36 oras nga pagpahigayon ng hot pursuit operation. Higpit nang nadakpan pagbalik sa Puerto Police Station sa Cagayan de Oro City ang lima pa ka pinirisong gipangita. Human miiskapo sa ilang prisuhan Lunes sa kadlawon. Una nang nadakpan ang usa ka piniriso pipila ka oras human ang pag-iskapo. Nasubay sa otoridad ang maong mga PDL sa managlahing lugar kung asa ang duha kanila nadakpan pagbalik sa barangay Kamaman-an. Ang usa mitahan ngadto sa iyang banay nga pulis sab sa Don Carlos Bukidnon. Samtang ang laing duha kinsa Martes sa buntag na nadakpan nasikop sa kasagbutan nga bahin sa Upper Puerto ning syudad. Lakip na dinhi ang giingong leader sa pagpuga. Sa ila pang aligasyon, napugos raman gyud sila. Gipugos raman gyud sila ni nga muuban nga despite nga wala sila nag-interest mao to nga nahadlok na hinuon sila nga mobalik tungod kay nagtuo sila nga pasakitan sila apan gi-ensure kana nga ang ilang tawhanong katungod ug ang ilang rights ato gid kanang giprotektahan. Ginakwaan pa sa GMA Regional TV 1 Mindanao og pahayag among PDL apan sumala sa kapulisan. Ibutyag ni ini nga nahimo lang niya ang pag-iskapo sanglit dili siya gusto mapriso. Attempted rape ang kaso nga ginaatubang sa mong dinakpan. Naghunahuna gyud siya nga mulayas kay lagi wala man siya ipiyansa at the same time wala gidinay ang iyang request or application for indigency para sa maong waiver para sa piyansa. Apan bisa nadakpan na balik ang tanang unom ka mga PDL nga may iskapo. Sumala sa kapulisan, magpadayon gyapon ang kasong administratibo nga atubangon ni kanhing Puerto Police Station Chief Police Major Amanola Bantuas lakip iya mga ginsakupan. Samtang bilingkod na isip bag-ong Puerto Police Station Chief si Police Major Amir Naif Marhum sukad sab Lunes sa gabi. Iyag yung limay ng atong kapulisan nga ato yung i-recall balik ang kaning nagtagsa-tagsa nato ka duties and functions dili nato i-overlook tungod kay part of our duties and functions kini atong designations. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, 1 Mindanao.